karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Agay! Okay. Sige, utong pa. Utong, ug ayaw paghunong, kung dili ta kaing nunong, ha? Okay. Sige. Utong pa. Okay na, utong. Nena. Migawas na. Wow! Foreigner ang papa? Oh, ma'am? Ma'am na lang ang mga anak ko. Ay, nakatulog man si ma'am. Nanganak na baka si Claire, no? Nanganak na gitingali ni. Eh, dali na naman kang kapaso-paso niya. Kung sa may problema ni mo, ayes siya. Lo, wala ko makasabot sa kong gibati, Lo. Ang unsa man ang wa ni mo masabte. Ang bahin sa akong sitwasyon karon. Eh, natural lang ka ng gibati ni mo. Kaslunon ka na. Oo, pero Pero unsa? unsa man kay sangkuan sa mong kami ni Hans, Lo, no? Unsa may imong kabalakan? Daghan. O na, katabang lang ko niya. Ay, wa kay angin kabalakan anang sitwasyon na, oy, ayes siya. Kidaghang mga sugilanon nga pareha sa ng inyong sitwasyon. Katabang ug agawon, vitamin nyo ay. Pero, Unsa pa man sa ilaing problema nimo? wa man, Lo. Kuan, nagunahon na lang ko sa pagpanganak ni Claire karon. Eh, utod. Nanganak na baka siya. Hello, Kent. Niya ako sa hospital, kuya. Mayo. Nanganak na ba si Claire? Oo, nanganak na. Nakita mo na ba ang bata? Padaw mo ko sa nursery. Sige. Padaw na ko diha. Na ba si Nangason? Niyaman. Sige. Bye. Darang nursery. Nara mga batang pag-unataw. Kailangan lang na ako i-focus akong anak. Ang akong tanang hunahon at panahon. Mauna ang gusto nilang tanan. Miss? Yes, sir. Niya na ba sa nursery si Baby Boy Monster? Nana, sir. Makita na mo siya dito sa viewing window. May name tag na siya, sir. Thank you. Okay, sir. Narang viewing window. Doghead! Dog! Nanganak na ba si Ma'am Claire? Nanganak na. Ay, asa magkapaingon? Sa viewing window sa nursery. Muuban ko. Nara. Be, hain man ang imong anak-anak, Dong Kent. Lo, gwapo tingali na, no? Liwat ni mo. Pangita ang Baby Monster. Bebe, monser. Nara, dong. Kana, nas atubangan na to. Hala! Dili. Hala! Dili Monster ang mata. Sir, Dugid, maumang yun na nakatagod nga sa bata ko na. Dawa, monser! Dili na akong anak.
Dungkit, kalma lang ha. Dili na akong anak! Ken! Dong! Uy, hala da, uy. Dayan ni, uy. Doon na gini problema. Tuwarang viewing window sa nursery. Na si Asun? Ano kasi mo na siya hupo-hupo? Nga murag doon ay gilili sa sud sa nursery. Nangason? Ay, kagang! Ay, Sir Hans, ikaw na na. Yun na ra. Hay mo si Kent. Milayas! Usay Milayas. Ay pagtarong na gud ng Ason. Ano Milayas man si Kent? Ikaw na lay klaro, Sir Hans. Kung wa bagyod masayop ang mga nurse. Usa? Ngano man lagi? Ngano milakaw man si Kent? Dili siya kadawat sa iyang anak. Unsa? Nayabag siya? Itukar sa siguro niya kabuang eh. Nang, hay man ang anak ni Kent o Claire na. Narao! Kana. Nanay-nayngan, naitag! Bibi Monser! Kana. Kana? O gani, kana! Ito man lagi na. Mabito ng milaya si Sir Ken. Kay kaputi niya, unya itom ang iyang anak. Dili. Murag dunay problema nita. Nabaylo ang bata. Nabaylo? Agoy. Nabaylo, may lang utag nabaylo. Kay kaitumbaan ang bata. Unya, ang iyang buhok. Kup-kup ka ng kulot kayo iyang buhok ba? Nabaylog yung tingalan ni bataan, no? Mura matao nag-uling ng bata. Oy! Dili mahitabong masayop ko, Mr. Monser. Ako ang nagpaanak ni Ma'am. O Black American ang bata nga iyang gipanganak. Ngano man? Si Mrs. Monser na ang makatubag ni mo, ana. Nganong negro man ang among anak ni Claire? Ngano man? Hello, kuya. Kent, balik diri sa ospital. Ngano man, kuya? Hatahi kong rason nga mobalik ko diha. Bisan usa lang ka rason. Doon na explanation kung anong maunang anak ni mo, Kent. Dili na ko anak ko, Hans. Giilad ko ni Claire. Ikaw, giilad sa ka ni Claire. Kent, arita sa ospital. Arita magsulti. Ikaw ang sulban ng problema, kuya. Sulbaran na kung anong negro ang among anak. Wati kaliwat ni negro o ni tibo, kuya. Pero nga nung mauman ang ipanganak ni Claire. Kent. Pangutan na siya na. Kent. Asawa na nimo si Claire. Mangingilag sa dako! Kent? Mansabay tubag ni Sir Kent, Sir Hans. Dinan ako siya makontrolanan. Kinsa ba say dili maburyong anang sitwasyon na, Sir Hans, ha? Nga mura magkagisagpaan na dunay sima. Sa man, Sir Hans, doon na ba mo'y kaliwat nga Black American? Wa. Hala, no! Kapait! Nga nung ito man kayo nang giutong ni Ma'am Claire? Pastilan, problema yun tuod ni. Labaw na problema si Dong Kent. Pero, ang makatubag ra gyud ining tanang pangutana nato. Sir, si Ma'am Claire gyud. Na! Sir Hans! Asa magka? Naunsa naman tao ni? Tuan na. Dili na maningog ang ako mga agawon. Mura nagdakaton og binairan. Ay, karo mga orasa, nanganak na yun to si Claire. Kaayo, lo. Ay, kinin moong bata doon, sa garan. Maod doon ni ang mualim sa kagubot sa pamilya. Daghang panagbangi nga mahusay tungod sa bata. Ang kalipay lang ni managsuon ang gusto ko makita, lo. Kahapsay sa pagpuyo ni Kent. Ay, day, adtuon una na ako akong giluto, ha? Sige, lo.
Si mama maning nanawag. Nga naman ka. Hello, ma? Hello, Day! Pastilan! Pastilan, Ayisa! Ma? Naunsa ka? Dako nga balita! Unsa man ang balita, ma? Unsa man, nanganak na si Claire, ma? Aperting panganaka, oy. Og maunid akong balita. Pero ayaw pagsaba ha nga, ako kang gisultian ni ini ha. Ay, unsa malagi ng balita, ma? Kulbaan man sa tanim mo. Hangad yung kang kulbaan diha. Kay dunay umaabot na kagubot. Unsa? Nga naman. Kay nanganak si Ma'am Clem. Pero, itom kayo ang iyang anak. Unsa, ma? Itom? As in, itom yung kayo ang bata, day. Yaw man kulot kig buhok. Mauna ang anak nila ni Sir Kent og Ma'am Claire. Murag uling. Kinuo ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!